niyang makarelita ni nga trabaho mga kabrad, isip usa ka gabasiro kon sinsuman maulang pod ang pareha namo nga gabasiro o kon mga pobre. Muna nga ikaw nga imo lang yanu-yanuhon ang gabasiro, sulay kon unsa ka lisod o unsa ka kapoy kon ikaw mamahimong usa ka sinsuman kay kining trabaho kon atong lantawon relax ug nindot. Pero kung imo na ning bitbiton ning gitawag og sinso, liha nimo mahibaw-an kung unsa day ka bugat ug unsa ka kapoy ning trabaho kay ang maong makina nagagibugaton na siya og 15 kilos niya plus iyaha pang kusog sa pag andar, muguyod pa, mugutang pa na sa mga 20 kilos hapit. Ingon na ka simple ang sinsuman mga brad.